Upat ka mga durugista sa Dakbayan Talisay ang nasikop pa sa Managlahing Operasyon. Usa sa mga high-value individual na sakmitan og minilyon nga balor sa drugas. Ang report ni Marie Dumabok. Nadakpan sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City Police ang usa ka 33 anyos nga babae kinsa nasikop na kaniya tutungod gihapon sa pagpamaligya og nadili nga drugas. Gilang didakpan nga si Mary May Capa, taga Barangay Muhon. Mato di Police Lieutenant Roberto Barnido Jr. nga base sa ilang pakisusi, wala ni hunong ang didakpan sa illegal drug trade. Hinungdan nga gi-applyan nila og search warrant o gipatuman kini gahapon sa hapon. Nasakmit gikan kaniya ang 136,000 pesos nga balor sa drugas. Sa una ma'am, nadakpan ni siya diri sa Mananga. So karon nibalik. So mao gyapon. Nasikop usab sa Cebu Provincial Drug Enforcement Unit ang laing HVI ug duha ka kauban niini diha sa Barangay Linaw, Talisay City ganihang kadlawon. Gila kini nga si John Joseph Cabuenas, 29 anyos, usa ka ex-convict. Niangkon kini nga nagbalhin-balhin siya og Pinoy-anan aron paglikay sa Talisay City Police. Nasikop usab ang laing duha pa ka mamarukay. Nasakmi sa PDE gikan sa dinakpan ang kapin sa usa ka milyon ka pesos nga balor sa drugas. Ipangita na sa tong tropa pero karon nadakpan na gyud siya, no? Nadakpan siya sa Dio together sa Talisay PNP. Oba ni June Sulon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.